Snack na liwat. Oh, ipakita pare. Ang sulanan. Oh, snack na liwat. Coca-Cola. Ang sarap ng tuba. Damon lamok. Tambal. Pida, kundi rela tambal. Oy. Ilibot ang baso. Oh, snack. Tilaw lang ba? Tilaw para makatilaw. Pida kundi la tam. Gipirit hiya. Kay kon waray pirita. So, ambot la. Oh. Pida. Waray sagit. Forbida kumaida pa. Alaga doy. Oh. Oh, pirita niyo. Namatsing waray pa nga ito tumilaw. Largo. Doy, nami ged. Ha? Nami oh. Oh, maski hindi naman yapon. Daw sa waay lang pero may ginabat. Oh. Daw sa waay lang pero sa dalo mara ginabatyag ni. Pwede magpahuli.